kind Lord Jesus Christ, I, sinner that I am, approach the delights of your banquet in fear and trembling, not presuming on my own merits, but relying upon your merciful goodness. Many a sin defiles me, body and soul. I am guilty of many an unguarded thought or word. O gracious deity, dread majesty, I take refuge under your protection. All merciful Father, take away from me all my sins and iniquities. Make me clean in soul and body, and give me grace to partake worthily of your Holy of Holies. Grant that this holy sacrifice of your body and blood, which I am preparing to offer up, and of which, though unworthy, I mean to partake, may accomplish the remission of my sins, wash my guilt away entirely, banish evil thoughts, revive my better impulses, incite me to perform works pleasing to you for my own good, and prove the strongest of defenses, keeping me safe in body and soul from the wiles of my enemies. Amen. Is my body, which will be given up for you. Bring me to everlasting life. Nakita ko ang tibok Israel nga nagkatibulaag sa kabukiran, samas mga karnero nga walay magbalantay, ug ang Ginoo mingon, kini sila walay pangulo. Busa papaulia nga malinawon ang matag usag kanila ngadto sa ilang balay. Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Mayong hapon, sige hapon, baga suking ti paminaw, niya na sa bangat ng tulumanon, nga kiulukan the woman I love, kunang babae nga akong higugma. Sige hapon, kini si Shelbert Dondoyano Sr. alias Veritas, pogapi magiguban kininyo sa mga tulumanon. Naginawad kita nga sige hapon nagkamu sa bayong panglawas aron andam gayod no mag-monitor o maminaw sa pagapulo nga itong maluwatan at hinihis mga tulumanon. Magasuking di paminaw ato na yung gibasa ang 1 Hari Kapitulo 22, tudling 17, tiin. Naghisgot si Mekyas no niadto sa daang kasabutan. Ngamatod pa niya, nakita ko ang tibok Israel nga nagkatibulaag. Nagkatibulaag sa kabukiran. Samas mga karnero nga walay magbalantay. Ug ang Ginoo miingon, kini sila walay pangulo. Mga suking tigpaminaw ato dayon ning gibasa tungod kay ang atong tema lagi nga wa pa nato mahuman nagsentro man sa magbalantay nga ang atong Ginoong Kristo. O
Sa iyang pagkamagbalantay, sanglit dili man siya magtugay ni adto sa diri pa siya sa yuta. Nagpili siya ni Pedro nga mo'y mangulo dinhi sa yuta samtang ang iyang presensya personal wala. Atong na basa kagahapon ng mga tudling, isip mga prueba nga si Pedro gayod ang iyang gipili. Nga mo'y silbing representative niya o as his vicar, no? Iyang representative diri sa yuta nga manguho. Importante gayod nga doon na gayoy magbalantay matud pa sa atong gibasa mga suking tigpaminaw. Tungod kay kung walay magbalantay matud pa sa gibasa, nagkatibulaag o magkatibulaag gayod ang katawhan. Gipanag-ing kini no ni adto sa wala pa'y magbalantay ang katawhan sa Israel matud pa nagkatibulaag sila sa kabukiran. Sama lakis mga karnero nga walay magbalantay. O ang Ginoo nag-ingon, kini tungod kay sila walay pangulo. Mao na hinungdan mga suking ti paminaw bisan ng Dios pangulo sa tanan sa langit. Magpili gyud siya taong makita dinhi sa yuta. Nga kanang makita yung pangulo. Ug mao kana gitawag natug magbalantay. Gitawag natug pangulo ug tungod kay ang Dios iya man yung kinaiya nga ang iyang titulo sa pagkaamahan iyang iya kining ilugway ngadto sa tao nga iyang pilion mao nga nitumawag ka ng pulong Holy Father o Santo Papa ug mao na atong higamit gyud sa pagtawag sa atong Supreme Pastor sa atong Universal Church. Mga suking tigpaminaw, atong hisgutan ang San Juan Kapitulo 21, tutling 15 at 19, kay wala pa man nato tumahuman. Atong gingon kagahapon nga sa dihang taliabot na o hapit na gyud musaka si Kristo sa langit, iyang gipalig-on ang iyang gisangon nga katungdanan ngadto ni Pedro. Iyang giingnan si Pedro, Pedro, kay imo man ko kahagong gihigugma at imana nga kong mga nating karnero. Ang mga nating karnero nagpasabot sa mga dili pahamtong diha sa pagtuo. Ug tungod kay dili man mga bata ras pagtuo ang nahimong nahisakop sa katawhan ni Kristo, doon naman nangahimong hamtong. Og ang mga hamtong nabahin sa duha, mga hamtong dili ordinado o not ordained, og ang mga hamtong ordinado gayud. Okay, si Pedro doon naman siya mga kaubang nangulo. Sumuna nga mga hamtong duha, nabahin sa duha, ministerial o non-ministerial. Yan. Mga suking tigpaminaw, mauman gani, no? Nga kaduha gayod gi ramulong ni Kristo ngadto kang Pedro. Sa dihang niingon si Pedro, Ginoo, ako lagi kang gigugma. O mao lagi kay imo maga kong gigugma at imana nga ako mga karnero. Kaduha gyud na niya hisguti, nagpasabot nga ang tutulo ka klase nga ingnon talang mga sakop sa iglesia ang gitukod ni Kristo ang iya mga karnero. Dumalahon kini ni Pedro mga suking tigpaminaw. Siya mo'y mudumala. Mao lagi unsay tuyo nga mubantay gyud siya, mudumala gyud siya tungod lagi kay atong gibasa kaganina ang teksto sa 1 Hari 22:17 nga ang mga karnero nga walay magbalantay magkatibulaag. Atong gibasa ang San Juan 10 sa miagi nga si Kristo lagi maong matud nga magbalantay, pero giklaro sa walang kasulatan mga suking tigpaminaw nga kini iya kining gipiyal ngadto lagi ni Pedro. San Juan Kapitulo 21 tudling 15 ngadto nas 19 mga suking tigpaminaw. Nagaron doon na ipangutana ba may labot na niini mga suking tigpaminaw. Ngano man nga ang leader o magbalantay
karon no, sa atong kinibang panahon nga mao man na atong Santo Papa yung sumusunod ni Pedro nganong inilaman kayo ba sa tibok kalibutan ingnon talang nabantog nga si Pedro niadto sa unang siglo sa panahon ni Pedro wa man ang iyang pagka tinugyanan sa mga yawis ng harian sa langit di man pareha karon sa atong Supreme Pastor lagi nga mao ang atong Santo Papa nga nasa Roma. Nabantog man kayo mga suking ting paminaw. Dili man mo nagsama nung niadto nga simple raman to kayo si Pedro. Well, mga suking ting paminaw tungod na kay ang iglesia nga gitukod ni Kristo naglambo. Dili ta ingon nga ang iglesia magpabilin nga unsa ra gyud ang iyang dagway niadto nga walay pag-develop o walay paglambo. Kinaiya gayud sa usa ka kining kapunungan nga sukad masugdi o magana magkatuigan manglabay kung maayo lang pagka dumala. Nagpasabot yun na o paglambo o mulambo yun na mga suking ting paminaw. Sama ra na sa kabata nga nag-edad o ingnon talang 5 anyos. Ang gitason sa 5 anyos o ato ng itandi kung 20 anyos na di yung ka magkaingon nga maurag hapon ang gitason. Mutubo gina di lang mutubo sa gitason sa kahibalo mutubo po o gingunana po na panag-ing nato ang iglesia. Dili na to isipon ba nga kung unsa to niadto kung simple ang iglesia niadto sa pagsugod niya isipon nato nga mao ra gyapon ng dagwaya sa paglabay na sa pagapanahon. Kana bang nangakatuigan na nga manglabay mga suking ting paminaw. Kini mulambo gayud ug kana gihulagway pagayo sa San Marcos kapitulo 4 tudling 26 ngadto sa 32 di ko na lang basahon no para magka-save tag time kamo na lay basa dia sa inyo nga ang kingherian kun iglesia ang gitukod ni Kristo gihulagway kini nga mulambo gani giingon mahimo kining labing dako sa tanan. Apan hinoon sa pagsugod gamay pa mobitang ningon ang Ginoo sa San Lucas 12:32 ayaw kahadlok gamayng panon ug mao manggali ni gamiton sa ubang relihiyon nga moingon sila nga ang tinuod kunong tinuhuan gamay ra ang mga sakop kay ningon ang Ginoo sa San Lucas 12:32 nga ayaw kahadlok gamayng panon. Mga suking ting paminaw bitaw sa pagsugod gamay pa gyud na di pa gyud na daghan kayo sa pagsugod gamay pa mo nang niingon ang Ginoo kanila ayaw kahadlok gamayng panon ko pero wa magingon ang Ginoo nga magpermanente ng gamay kay unsa iyang gihulagway sa Marcos 4 mahimo kining labing dako inigtubo na niini. Basaha ra gud ninyo mga suking ting paminaw Marcos 4:30-32 nga karon kay mahimo maning labing dako. Imagine mga suking ting paminaw nga sa unang siglo pa masugdi ni Kristo ang maong iglesia. Sa ito pa mag-2000 gatuig na no kay ngano ba 2007 na gud taon niya nasugda niya 33 AD. So imagine no pila na mag-2000 katuig na mga suking ting paminaw sumaisip na to nga higante na ang maong gingherian ang maong iglesia. Sa ato pa, ang iya pong leader, ang iya pong Supreme Pontiff o Supreme Pastor, mahimo pong kanang inila. Ingnon dalang mabantog. O dili man na kanang dagwaya sa atong iglesia nga, for example nga ang atong Supreme Pastor mahimong bantugan. Dili man na kay hulagway na nga not biblical o dili biblical mga suking ting paminaw kay kung atong basahon ang Josue kapitulo 6 tudling 27 gali niadto no si Josue nga usa ka pinialan sa Dios na ilaman nabandog man
Adoro kong basahon na mga suking ti paminaw. Josue, Kapitulo 6, tudling 27, mantod pa. Ang Ginoo naguban kang Josue, ug nabantog siya sa tibuok nasod. Si Josue, niadto pa ni sa Daang Testamento. Si Josue nga usag kapinialan sa Dios, mantod pa na nabantog sa tibuok nasod. So, dili na ingno nato nga ang usag kapinialan sa Dios dili mabantog kay doon naman gutoy ng utanan nato. Simple raman lagi to sa una yang anong atong Santo Papa karon silang iilado man gayon na bantog man o dili lang kay kana no sa Josue 6:27 mga suking tigpaminaw. Gani kung nahinumdum mo kadtong gibasa nato sa San Lucas Kapitulo Isaias Kapitulo 22 tudling 20 ngadtos 23. Kadtong tinugyanan sa Yahweh sa to pa kanabang gihimong Prime Minister o Pangulo. Giklaro gayud nga unsa gali to? May na nga atong basahon jud mga suking tigpaminaw. Kanabang nasa Isaias, kay ang leader dili gyud na siya magpermanente nga kung dunay mga panahon nga di pa siya maila nga magpermanente gyud na nga ingon ana ang iyang kahimtang mga suking tigpaminaw kay ibuot gayud sa Dios nga mahimog yung inila ang pilion nga leader sa Dios mga suking tigpaminaw. Okay, ato nang basahon ana sa Isaias Kapitulo 22 tudling 20 ngadto sa 23, pero diretso na lang ta sa hinibang 22 ngadto sa 23 parang di kayo mataas. Og isangon ko sa iyang abaga ang Yahweh sa pag-ablay sa balay ni David. Siya'y moabli niini og walay makasira. Musira siya niini og walay makaabli. Ibutang ko siya sa kalig-on nga dapit daw usa ka ugsok og mahimo siyang garbo sa iyang banay. Mao man ni ang tinugyanan sa Yahweh nga nagsimbolo gayud sa pagkapinayalan o pagkapangulo o pagka-father no magasuki tigpaminaw nga mahimo siyang garbo sa iyang banay. Og mao po na ang atong Santo Papa karon nahimo na itong garbo ang iyang katungdanan diyan sa Roma. Ngano ba kay bisan asa siya mo kanabang mo bisita magkanayan gayud ang katawhan no sa pagsaksi. So mo na gibuot magud sa Dios nga mao nay kanabang dangatan sa iyang gipili nga leader dinhi sa yuta nga unta atong tahuron. Galing lang kay ang uban mas sinayo pagsabot nga ang ato kunong Santo Papa gihimo na natong Dios kay atong ginatahod. Nagpabilin nga atong pagtahod sa mga tao nga pinialan sa Dios pangasuking tipaminaw nga kung baga sa Grego panagi tawag lang yun nato na siya og dulia o pagtahod alang sa mga kanabang mga tao nga gipialan sa Dios pero wala gyud nato isipa nga Dios kana sila mga suking tipaminaw. Pero ang uban nato mga suking tipaminaw nga nag-text diri sa atong tulumanon, dibi natong dili mga Katoliko. Daghan kay silang gipang text ba nga kining nag hulagway nga kini ko ng atong Santo Papa dili gyud angayan. Dili angayan. Well, may mo siguro natong ingnon sa pipila ka mga Santo Papa sa kasaysayan nga personally dili maayo. Pero ang pangulo ko sa iglesia, ang iyang rule mao man ang pagpanudlo o ang pagdumala. Pero wala man na magpasabot nga ang leader, tanan nga leader nga pilion sa Ginoo nga ingnon dalang wa gyoy apan personally. Kay gani panahon sa daan pang testamento, dunay mga lideres o ingnon dalang tinugyanan sa Yahweh niadto panahon sa ginghirian o sa Daang Testamento nga doon naman yun nahimong kanabang bad ingnon dalang dautan. Sama itong gisgutan na to nga si Prime Minister Shebna. Si Shebna nga giilisan ni Eliakim. Kato si Shebna leader man to pero dautan man.
Gani si David nga hari. Ang Diyos mao'y nagpili niya nga mahimong hari, pero nagkasala man to si David. Wa na magpasabot nga ang pilion sa Diyos nga mudumala di gyud makasala. Dili masipyat, no? Personally. Mao po na sa atong panahon karon. Wala magpasabot nga kung mahimo kang leader, mahimo kang pangu, nga di ka magkasala. Ang ato lang iklaro ninyo nga diha sa pagpanudlo sa simbahan, ang Santa Iglesia kaprotehian tungod kay na Espiritu Santong gagiyan niya. Mao nga ang maong simbahan nga pinanguluhan sa tinugyanan sa Yahweh king herian sa langit, dili gayud masayop tis pagpanudlo kay na Espiritu Santong gagiyan niya. Mao man galing nga sa history mga suking tigpaminaw, dunay pipilag ka mga santo papa nga ingnon dalang personally di gyud ka daig. Kay ingnon dalang dili maayo ang ilang panig-ingnan. Pero ang milagro nga officially wala gyud sila kapanudlo og kanang sayop o ingnon talang heresy. Kung dunay pipilag ka santo papa nga ingnon talang nasipyat dia sa ilang pagpadayag o panudlo, pero not official man, namanggikan lang sa ilang kaugalingon. Kaya ang atugong pagtulunan sa Santo Papa mga suking tigpaminaw, dili man sila masayop kung sila manudlo ang kananggikan kung silang lingkuranan ba sa ilang opisina when they teach magisterial teachings. Pero kung magnudlo sila gikan lamang silang kaugalingon, posible silang masayop. Pero kanang giingon nato nga dakong milagro nga bisan tuod dunay pipilag ka mga Santo Papa nga dili maayo og panig-ingnan sa kasaysayan, pero wala gayud sila katudlo og mga pagtulunan officially kanang mga magisterial teachings nga ingnon nato heresy. Mga suking tigpaminaw. O mangali sa dito sa Amerika, dunay mga protestante dito nga nagtuon po sila og ayo sa history o ilang nabandayan ang mga ingnon talang mga apan diya sa kasaysayan diya sa Iglesia Katolika o ang uban nga mga kasaypanan personally ilabang gigamit sa pag-atake o ingnon talang pagsaway sa atong tinuoan nga Katoliko, pero ato nang gi-qualify nga lahi ng personal aspects sa usa ka leader o lahi po ng kanang ingnon talang magisterial aspects sa usa ka leader. Kaya ang usa ka leader diya sa simbahan Katoliko manudlo gali og mga pagtulunang official o kanang gitawag natong magisterial teachings bisan unsa pa siya kadautan personally digid sa masayop. Ngano kay kanang iyang gitudlo di man na iya pagtulunan man na sa tibuok simbahan. Pero kung manudlo siya iya lamang, posible gayong masayop siya pangasuking tigpaminaw. Nakaron adto ta sa kinibang succession. Kay doon naman po'y uban nga ako bang na hinabi nga muingon sila nga kay mabasa man nga si Pedro gitugyanan sa mga Yahweh king herian sa langit, so di na lang nato nasupakon. Ang ato na lang nga kining kanang mga sumusunod nga giingon ninyo nga mga nga kanang inyong pagtulunan sa Katoliko nga mao na karong mga Santo Papa, dili man nato na maproybahan sa Biblia nga kanang inyong mga Santo Papa karon sumusunod na ni San Pedro. Ang mabasa lang sa Biblia nga tinugyanan sa Yahweh king herian sa langit, mao lamang si Pedro ug walay apil kanang mga sumusunod. Sa to pa, walay kanang gitawag og succession or kanang gitawag natong apostolic succession. Unya mao lagi kung atong tuhuan na nga walay kanang gitawag natong apostolic succession mga suking tigpaminaw. Sa to pa, ang simbahan ni Kristo, ang kingherian ni Kristo, wala day magpadayon. Mao man na. Kay ang gingherian lagi ni Kristo nga siya ang hari, iyang gipili si Pedro nga mao'y mo dumala samtang wala siya diri sa yuta. O nang iyang gitugyanan si Pedro sa mga Yahweh king herian sa langit. Unya, pagkamatay ni Pedro o sa dihang wala na si Pedro, so kay
wa man mabasa, di man mabasa sa Biblia nga kinsay nasunod niya, kinsay nakapuli sa iyang katungdanan, isip tinugyanan sa mga yawis gihirian sa langit. So sabton dayon nato nga naputol ang iglesia o kinibang wala kapadayon kay sa pagkamatay ni Pedro, wa na may nakasunod siyang katungdanan. Ingon na naon ba nato pagsabot? Well, mga sukiting paminaw, dili. Kay kung maghisgot kay ta og ginghirian ni Kristo nga dili mabuntog, nga gihulagway sa San Lucas 1:33 nga kini mo padayon, mulungtad, nagpasabot nga kung wala na si Pedro, doon na gayon mo puli sa iyang katungdanan. Sama god ni Judas nga ang iyang katungdanan na bakante. Nagpili man og kinsay mahipuli niya. Og ang napuli niya mao si Matias. Ang pagpili pinagi gyud, no? Og kanang gitawag na tog election. Nagpili sila. Og sa giya sa Espiritu Santo ang napilian mao si Matias. So sato pa ang apostolic succession ng gitudlo sa Santa Iglesia Katolika dili na kay gama-gama lang nga moingon ta nga gama-gama ra na sa mga Katoliko ng ilang pag-ingon nga dunay apostolic succession nga human mga matay tong mga apostol na sila mga sumusunod, na sila mga successors. Natural na agyod kay kung krito kayo nga example kadtong sa Buhat Kapitulo 1 lagi nga nabakante ang katungdanan ni Judas o gihulipan gayud. Mas maayo nga ato yung basahon na San Lucas 1:20 gingon not San Lucas, Buhat Kapitulo 1 tudling 20. Kay nasulat sa basahon sa mga salmo, maawaaw unta ang iyang puloy-anan ug wala nay magpuyo niini. Ug nasulat usab, aduna untay mupuli kaniya sa iyang katungdanan. Una, nya kung atong basahon dito sa kanabang King James gingon nga, and his bishopric let another take. Ang yang pagka-obispo ko no, kining nangla na ay mupuli. Okay, mo lagi na bakante man to. Kadtong pagka-obispo o bishopric no ni Judas. Ug mo nagpili sila og ang napilian mao si Matias. Sa to pa ang apostolic succession ng mga suking tigpaminaw ato ning makita ang pinagis pag-elect kung kinsa ihulip sa kinibang katungdanan nga nabakante. Sama gustong election pod no direto. Nga kung ilisa na ang mga magdumala na to, unsa man nato nga doon naging mupuli mo nang mag-eleksyon ta. Mao na no panahon yadto nga nabakante ang katungdanan ni Judas, nagpili sila, nag-election sila. O ang napilian mao si Matias. O kung dili pod pinagi og election, pinagi og pagpandong sa kamot. Nga gitawag na tog ordination. Ana mabasa sa 1 Timoteo 5:22. 2 Timoteo Kapitulo 1 tudling 6 ug 1 Timoteo Kapitulo 4 tudling 14 pagasuking di paminaw. So moingon ta nga unsa mang tinuana gayud nga makaangkon nga iyang laray sa mga obispo nga gikan yun panahon sa mga apostoles nga wa gibugto nga kanang ordinasyon gikan yun sa mga apostoles. Walay putol mga suking tigpaminaw. Walang history mo tudlo nato nga kining ato mga kaobispuhan nga Katoliko na nila ang kinibang katungod. Ngano? Kay kanang ordinasyon nga ilang nadawat pagpandong sa mga kamot kung maordinahan sila. Kung atong itrace na sa history, maghanid yun pagbalik panahon sa mga apostol, mga suking tigpaminaw. Ngano ba? Kay kung atong timanan pagayo nga sa Roma Kapitulo 10 tudling 15, kung maghiskot ko taog ka na bang mga magwawali o mga magsasangyaw, doon ay gipamulong si Pablo nga unsaon kuno pagpanudlo kung dili sila pinadala. Kinanglan pinadala gayod.
Ang sinugo kinahanglan susiho nato. Unsa ang kanabang mga ilhanan nga ang kining mga tawhana sinugo gyud sa Dios. Now kung tanaw nato ang Biblia mga suking tigpaminaw, si Pablo kung doon na siya mapilian nga kanabang ingnon talang disipulo, iyag yung ingnon nga pagpili po mo dihag ka ng mga disipulos mga lugar din aha mo maabot. Nya ang ilang pamaagi sa pagtudlo og mga sinugo nga mosunod sa ilang mga katungdanan, pinagis pagpandong lagi laying of hands, kanang gitawag na ito kanang ordination. Ito laging mabasa na ito sa 1 Timoteo 5:22, ikaduhang Timoteo 1:6 o 1 Timoteo 4:14. Dayon basahon mo na ito katong sa Buhat Kapitulo 1 tudling 15 at 26. Pinagi og election. Mao ra na pagpandong sa kamot or kanang mag-elect kung kinsang na bakante ba nga katungdanan. Unya kanang katungdanan ni Pedro mga suking tigpaminaw nga tinugyanan sa mga yawis ng harian sa langit. Di man ta makaingon nga walay nakasunod sa iyang katungdanan. Kay kung walay nakasunod siyang katungdanan, unsa naman lang ang prinsipyo sa Biblia nga ang katungdanan nga mabakante kinahanglan ilisan. Dunay muhulip sa katungdanan nga nabakante mga suking tigpaminaw. Kanang mabasa nato sa Buhat Kapitulo 1 tudling 20. Mao bitaw nga kinahanglan kung magtuon ta sa kamatuoran mga suking tigpaminaw, di gyud ta magsalig og litra por litra lang sa Bible. Dili gyud ta ng Bible alone o sa Latin pa sola scriptura or only the scripture. Di na to nasundon. Kay kung only the scripture or sola scriptura na kung pangutan-on ka karon, kinsa may nakasunod sa katungdanan ni Pedro sa dihang wala na siya. Matubag ba na sa Biblia? Dili oy. Dili tanang pangutana matubag sa Biblia. Ngano ba? Kay kining mga nahisulat sa Biblia na takop ni sa 100 AD pa. Kay nasulat ning New Testament, kining awahing mga sinulat, kay nauwahay man ay kumpara sa Old Testament, nasulat ni diaman sa mga unang siglo. Ikan mga 45 AD up to 100 AD. Pangasuking tigpaminaw. So ang mga accounts, ang mga istorya na gipanulat diha, so around nga mga panghitabo sa unang siglo. So after na ikaduha, ikatulo, ikaupat nga siglo, di na yun masulat niya sa Bible. Yeah. Pangasuking tigpaminaw. Bisan pagali sa unang siglo, dili tanan nga mga hitabo nasulat yun sa Bible. Kay naingon gali si Juan nga bisan gali ang kalibutan dili kaigo nga kasudlan sa mga sinulat kung sulaton pa ang tanan. Nakaron kanang pangutana, kinsay nakapuli sa katungdanan ni Pedro, matubag ba na sa Bible? Pangasuking tigpaminaw. No. Dili na matubag sa Bible, matubag na sa history. Matubag na sa history mga suking tigpaminaw. Nakaron dala nako ang kanang listahan yun. Kinaginis kasaysayan listahan sa mga kinibang Santo Papa mga suking tigpaminaw. Na diri di lang nako ni basahon tanan kay taas mong kayo. Gikan ni Pedro, kay si Pedro magyutong unang tinugyanan si Yahweh ng hiran sa langit nga mabasa gyud sa Bible. Pero ang nakapuli siyang katungdanan kay lagi doon na maging mapuli base sa tong mabasa sa Buhat 1:20 nga ang katungdanang mabakante kinahanglan pulihan. Pulihan pinagi og election. O bitaw na ito mga Santo Papa karon magpuli galing Santo Papa kung mamatay, mag-elect man gyud. Doon na election. Pero sa kanang sa una duha ra gyud na no, kana bang duha ka paagi sila magpili og kanang mohulip sa katungdanan. Napoy instances nga kana bang pilion lang ka ana sa kadaghanan, diretso nga walay mosupak, then kanang pandungan ka, ordinahan ka diretso, or kana bang mag-election. Pero sa atong panahon karon
kay highly organized naman ang paagi gyud nato nga ang mga higher bishops nga kanang gituo itong mga cardinal kung sila mo'y ilan ng katungdanan sa pagpili o kinsa mga musunod pa nga mga kanang Santo Papa. Mga suking tigpaminaw, kinsa man nakasunod ni San Pedro sumala sa history. Well, kining akong referensya mga suking tigpaminaw, si San Pedro may dumala kadtong natugyanan siya sa mga yawis ng hirian sa langit. Sariyang siya na yun mo'y na nagdumala isip Supreme Pontiff or Supreme Pastor of the Universal Church kay lagi siya may gipiyala ni Kristo niadtong tuig 32 32 AD. Dayon na martir siya dito sa Roma 67 AD, no? Di po ni mabasa sa Bible kay di man gyud mabasa sa Bible ang martyrdom of Peter in Rome. Pero kung basahon nato ang Juan 21:15-19 gipasidaan ng daan ni Kristo unsang matanga mamatay si Pedro. Di ba? Kung katong gibasa nato kagahapon ang San Juan 21:15-19 diin ang paghulagway ni Kristo sa kamatayon ni Pedro, martyrdom. Nga kanang pagkapatyon siya sama sa kinibang atong Ginoo. O wa may laing kasaysayan nga mopamatuod niya na mauman nga si Pedro na martir kauban ni Pablo didto sa Roma. Parihas gyud kay gipangbitay sa kahoy. Mga suking tigpaminaw. So, matod pa diri sa referensya nga 32 to 67 AD ang pagdumala ni Peter as tinugyanan sa mga yawis ni hirian sa langit. Then ang nisunod niya mao si Saint Linus, mga suking tigpaminaw. Gikan siya og dumala 67 AD ngadto sa 76 AD, no? 67 to 76 AD. By the way, mga suking tigpaminaw, kiningalan ni Linus mabasa yun is Bible. Pero di lang mabasa nga siya mo'y nakapuli sa katunglanan ni Pedro dito sa Roma. Kaya ang mga nauhing bahin kung kinabuhi ni Pedro, nagapuyo man siya mga 25 katuig yun dito sa kinibang Roma. O ang napuli niya dito isip obispo sa Roma, mao man si Linus, mao na nga siya mo'y atong maingon nga siya mo'y nakapulis katungdanan ni Pedro, ingon nga tinugyanan sa mga yawis ng hirian sa langit. O kanang gitawag na to Supreme Pastor of the Universal Church, mga suking tigpaminaw. Tingali mo ingon mo asa man mabasa nga ang ngalan ni Saint Linus mabasa gyud sa Bible. Wala na sa ikaduhang Timoteo Kapitulo 4 tudling 21 mga suking tigpaminaw. Ato ning basahon. Ikaduhang Timoteo Kapitulo 4 tudling 21. By the way, mga suking tigpaminaw, sa di pa nato basahon, nahinumdum ko sa usan ako kahigala ba nga nibalhin sa laing relihiyon dahil sa dihang kanang nakaalimad-mad na siya sa mga tubag sa Katoliko. Nahinumduman ako nga kini usa ni sa nahinumduman ako nga nakaingon ba siya nga nganong karon pa manggug kahibalo anak. Sa una wa manggug kahibalo mo nang mubitong nibalhin na lang ko kayo manggug kahibalo nga inana day katinuod ang tinuhuang Katoliko. Mo nga atong hagit ninyo mga suking tigpaminaw nga di ta magdali-dali ba. Susihon yun na ito pag-ayo ang kamaturan. Di ta magdali-dali. Kaya gani kung atong basahon ng 1 Timoteo 5:22 kanang pagpandong sa kamot, kanang pag-ordain, doon na may instruction si Pablo nga tukang Timoteo nga dali-dalion. Kano ba? Kaya kung magdali-dali na dili niya maayo ng imong maordinahan, mapandungan sa kamot. Mao na. Mabitaw nga ang atong ordination doon sa magpari. Doon ay taas yung himuong pag-eskwela para nga magkakat-on yun pag-ayo ay haordinahan. Pero bisan pa manggali, no? Bisag taas kayong eskwela na amang yung mutulibagbag, no? Pero ina naman yun ang tao. Pero mo yun ay idea nga
kinahanglan ipahiluna gyud, meaning doon na gyud pag-estudyo, dili dalion mo na nga ang atong paghukom po doon niya ug unsa atong tinuhuan, di nato dalion nga ma-miss na lang nato ang ubang mga punto, mao nang di nato maapil og sumada dayon madi lang mao dayon ang atong desisyon. Ako niadto kung gidali-dali pa kog balhin katong nabugnaw ko kung pagkakatoliko, na di naapil na pud kog balhin. Pero walang kong magdali-dali, ako lang gitimbang-timbang pag-ayo, isusi ang uban pa nga mga punto, hangtod nakahibalag kog mga Catholic faith apologist, nga ang uban ra ba nila kanhi mga dili Katoliko, nga na-converter lang, sama ni katong atong gi-replay din iyang mensahe, smiyagi, si Attorney Marcelo Bacalso, nga kanhi usa ka evangelical Protestant. Pinagi sila mga testimonyo, kita nahayagan nga, uy, tinuod raman daya nga itong tinuwang Katoliko. Usab kato si kanang mayor ron sa Talisay sa Cebu, kanhi usab man ka 70 Adventist, si Mayor Socrates Fernandez, no? O kanhi Sabadista man na, then na-converter sa pagkatoliko o nahimo ngayong tigpanalipod sa pagtuong Katoliko, bisan hangtod gali karon nga na mayor na siya. Anaan ninyo Cebu, di ba? Sige kahapon, madungog ninyo sa radyo dito. Ay mga tulumanon niya dito. Kauban po ni Atty. Bacalso nga naapoy mga tulumanon. Pagpanalipod sa atong pagtuong Katoliko, mga suki ti paminaw. Okay, atong basahon ang ikaduhang Timoteo, Kapitulo 4, tudling 21, mga suking tigpaminaw. Kaya na diri mabasa ang ngalan ni Linus, ang ikaduhang Santo Papa. Kanya, do thy diligence to come before winter. Eubulus greeted thee, and Prudence, and Linus, and Claudia, and all the brethren. Yan, no? Mabasa yun ang ngalan ni Linus. O, maog yun siya. Kaya ang uban, maingon ba nga, parehas rin ngalan, pero dili yun na mao. Well, di yun kang makaingog dili mao, kay gisubay ni pag-ayos kasaysayan, mga suking tigpaminaw, kay kining Linosa. Maog yun ang napuli nga obispo dito sa Roma ni Pedro, mga suking tigpaminaw. Siya diyang namartir si Pedro sa ubos pagdumala ni Emperador Nero sa Roma ni adto, katong bangis kayong manglulutos mga Kristiyanos. Yeah. Ikaduhang Timoteo 4:21. Then ang ikatulo nga nahimong Santo Papa mao si Saint Anacletus or Clitus. By the way, no, katong pagdumala ni Linus 67 to 76 AD. Then pagka 76 to 88 AD si Anacletus or Clitus. Wala noon tay teksto nga magaingon ta nga mabasa iyang ngalan, pero ang ikaupat nga mao si San Clemente, mabasa po ang pangalan sa Bible. Asa ba? Sa Pilipos Kapitulo 4 tudling 3. Ato ning basahon, mga suking tigpaminaw. Pilipos 4 tudling 3. Kay aron ba nga maklaro na to pag-ayo o inyo pong magamit ya sa inyong pagpanalipod o niya, no? Kung kamo na doon na may mangutana po ninyo, no? Pilipos Kapitulo 4 tudling 3. Pwede naman unta ni idritso na to, no? Ang teksto lang, pero kay ang uban maingon nga basaha gyud, no? Muna nga itong basahon. Philippians chapter 4 verse 3 gingon, and I treat thee also through yokefellow, help those women which labored with me in the gospel, with Clemente, no? Also, and with other my fellow laborers, those whose names are in the book of life. Yeah. Di magkaingon nga dili ni maong Clementeha. Ano ba? Kay kung tanaw na to ang year sa pagdumala ni Clemente, 97 to 105 AD. So, nabilong sa unang siglo. Napagay buhi nga apostola ni si Pedro.
Oh no, si Pedro. Dili si Pedro. I'm sorry. Si John. Diba si John? Si Pedro dahil no martyr 67. So kining tuig 88 to 97. Well, naklaro na to ani si Saint John. Yeah. Ang uban mingon nga nganong dili man si Saint John mo'y napili. Wa man napili nga Santo Papa si Saint John nga buhi pa man siya aning mga tuiga kining pagdumala ni Linus kuno Clitus o Clemente. Well, di ta kabuot ana kay sumala sa history ang napuli ni Pedro sa iyang pagkaobispo sa Roma kay nakapuyo man siya dito mga 25 years. Si Linus maging nakapuli niya, di man si John. Linus, then si Clitus, then si Clemente. Sa ito pa mga suging paminaw, human ni Pedro, duha ka Santo Papa nga nisunod siyang katungdanan ang mabasa sa Biblia ang pangalan. Kinsa? Si Saint Linus nga mabasa sa ikaduhang Timoteo 4:21 o ang ikaapat nga Santo Papa nga mao si San Clemente atong mabasa sa Pilipos Kapitulo 4 tudling 3 pangasuking tigpaminaw. Okay. Then nisunod ni Clemente si Saint Evaristos, then sunod si Saint Alexander. Di na lang ako ibasa, no? Kay taas kay ni hangtod gayod sa atong Santo Papa karon nga si Pope Benedict XVI. Mga suking tigpaminaw. Ika 265 si Pope Benedict XVI. Mga suking tigpaminaw. Nakaron unsa mang tinuan na gyud nga makahulagway nato og apostolic succession mga suking tigpaminaw kay lain man ang timaan sa matuod nga iglesia. Gikan gyud sa mga apostol. Kay kining mga tawhanang gisgutan nato puros man ni kaning obispong Katoliko. Linus, Clitus, Clemente. Dili man ni mga protestante. Gani kung maghisgot putag mga successor sa ubang mga apostol nga dili ingnon talang dili sa mga Santo Papa, naamantay kanang mga kanang gitawag itong church fathers sama ni Saint Polycarp. Si Saint Polycarp usa ka obispong Katoliko niya ang apostol nga responsable nga nakatudlo niya nga naka-ordain niya ingon nga obispo. Mao si Saint John, the evangelist pagasuking tigpaminaw. Basahon na ito na sa saysayan, maklaro gina nato mga suking tigpaminaw. Dili lang si Obispo Policarpo ang iyang tinunan po nga si San Ireneo. Maingon ta nga doon naging kadugtungan kay si John nanudlo ni Polycarp, then si Polycarp nanudlo ni San Ireneo, obispo gyapon ng Katoliko. Dayon si kadtong ikatulong obispo dito sa Antioquia nga mao si Bishop Ignatius. Kay si Pedro god mga suking tigpaminaw sa wa pa kaadto sa Roma, sa didto pa siya sa Antioquia, nagaagi man siya nga na obispo sa didto sa Antioquia. Nimo siyang leader dito. Pero pag humanya dito ni adto man siya sa Roma, mo nang tuan na din yang lingkurana dito, yang opisina. Mo nang kung kinsay na puli niya dito, automatic dayon nga Santo Papa puli niya. Pangasuking tigpaminaw. Unya sa atong pagsusi ang nakapuli ni Pedro dito nga obispo sa Antioquia, kinabalhin man siya sa Roma, himo siyang ang iyang opisina tuwa dito sa Roma. Ang atong nasusihan po nga ang nakapuli niya dito sa Antioquia mao kadto si Evodios, Bishop Evodios. Then pag human ni Evodios, si kuana dayon, si Bishop Ignatius of Antioch. Nga sa history sa simbahan mga suking tigpaminaw ang responsable nga nahimong sinugo moingnon talang nga nakakat-on si Obispo Ignacio direktamente gyud mga suking tigpaminaw mao si Saint John the Evangelist. Alang sa kasayuran sa wala pa mahibalo nga si Obispo Ignacio mao biyay responsable nga sumala sa history unang migamit ni anang termino nga Katoliko sa iyang sulat nga tus mga Smyrnians.
Iyang gigamit ng terminong Katoliko isip katumanan sa giingon ni Kristo nga ang iyang balay kun iglesia paganganlan og alang sa tanang kanasuran. Sa ito pa, universal kon Catholic. Mao nga mas mutuo ko ni Obispo Ignacio kaysa mga tao nga wala gali kadungog sa mga pulong ni Kristo pisan sa hagaw-haw na lang. Kay si Obispo Ignacio, mga sugid tigpaminaw, iyag yung nadungog personally ang mga pulong yun nga panudlo ni Saint John. Kay nahimo man siyang tinun-an ni Saint John, mga suking tigpaminaw. Maingon mo nga, asa man as Biblia? Natural, di o ginaas Biblia. O bitong dili kita magsalig og Biblia lang. Kaya ang ubang mga kamatuoran, wala na sa Bible, pagasuking tigpaminaw. Muna nga, against taan ng Bible alone. Kaya doon ay mga kamatuoran, mawala na mapatik sa Biblia, mga suking tigpaminaw. At ang ininyo ang atong discussion about kanang apostolic tradition, mga suking tigpaminaw, kay atong idayag na din doon ay gahangyo nga ato ko nung i-discuss pag-ayon ng about tradition. Yan ka ng apostolic succession po ato ng tugangan ugma, no? Kay doon na pa yung mga tudling nga wa na itong mabasa. Apikin na po na itong oras, no? Mga suking tigpaminaw. Sa dili pa ta magbulag-bulag, no? Karon sa kanginan, sige po, no? Ayaw ninyong kilimti ang atong Global Catholic Network o EWTN, Eternal World Television Network. Unaan na siya sa Channel 48, no? Sa Orient Cable Dipolog o Channel 61 ya sa atong hometown channel dias Katipunan. O gupatag hebelo, no? So uban nga cable operators ug asa nagibutang ang atong Global Catholic Network. So just search lang, no? Pangita lang. Yan, ito po mga websites ayaw ninyo kalimti, no? Ang catholic.com o ewtn.com. Okay. Ang atong cellphone number 0918-5497-065. Ang atong telephone number 212-6200. Okay, ang ato ning tapuson, sige hapon, binaki sa pagpasa sa pagampo ni Saint Francis. Lord, make me a channel of thy peace, that where there is hatred, I may bring love, that where there is wrong, I may bring the spirit of forgiveness, that where there is discord, I may bring harmony, that where there is error, I may bring truth, that where there is doubt, I may bring faith, that where there is despair, I may bring hope, that where there are shadows, I may bring light, that where there is sadness, I may bring joy. Lord, grant that I may seek rather to comfort than to be comforted, to understand than to be understood, to love than to be loved. For it is by self-forgetting that one finds. It is by forgiving that one is forgiven. It is by dying that one awakens to eternal life. Amen. Mga suking tigpaminaw, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, kini lang inyong ubos nga igsuon sa mga tulumanon, Woman I Love, Shilbert Dunduyano Sr. alias Veritas Moingon. Hangtod ug mapuhon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sumahan sa Anak si Espiritu Santo. Amen.